Soy! Bata kung saan pagkada di makamutingog. Paita jud ni walay ka chat. Oy sige ra jud scroll ning atong Facebook jud. Napay messenger nga. Persa jud ka. Ay sos manha ni boy, wa ko ka-chat ani. Asam tag ka-chat ani napay messenger nga connecting bisag kusog kay internet. Agua po niya. Ano na bata eh? Tagan mo dyan na palar. Bata arong mura mag-uwi pang hituli. Di makadungog. Oh no! Richard! Saan bata is kira magkaduyan diha? Yaya kinabuhi ah! Ah! Nakapahuwer ra gani ko gamay mo ingon dahil ka kaya. Unsa mo ni resulta sa mga tao nga magtrabaho magdagpang minta. Unsa ni sila ay nga hago gani ko kuan scroll ani gani oh. Wa tay ka chat. Soy! Nagdungan gagawa ba? Udah, wag ka magitay pamahog kung ganon. May pamakaw mga kapit alas 12 o pagka pamakaw mo sa magkagawa ng cellphone ko? No, kawan kayo kung abukan niya mo sa magkadungan? Kadungag. Padungan na nga to! Karang donggan nga, di kadungog, panghilang, ang tuloy at Pa istorya ha boy. Imo ra man tanang linya, wa pa istorya. Wala ka! Padungan na! Pagungag na. Uab. Sayos buntag, sagit-sagit ani, paita pa ng mata eh. Nagis bunta ka na Jis na mga man sayo rin mo. Sa'yo ni mo, kapit alas 12, kung sabi ka oras sa magdungag eh. Kumas alas 10, alas 12 day, alas 11 pa ma. Alas 11, lagi dyan, sa sunod sa alas 11. Alas 12 nga hapon na. Magdungag na! Mo na dia. Kaluso pa rin Ah, ne. Mo na lagi dia. Magdungag na! Bungag. Sasabu ako di papay, hapit na karon sa alas 12 bisag alas 10 ba. Saan na isunod sa alas 10, alas 12, nga alas 11 ma. Sabu ako di papay. Pa, pila may dungagon. Hutda ng saktaro naman diha, masuma ka na sa mga kaldirong gamay. Patawa sa common sense. Hindi pa, isang taro aman kaya nakabot isang saupat niya, isang taro. Nga, pagkaigo pa din po namin, kaldiro ni mong kamay, mura rag kaldiro. Mana na, masuma na ng saktaro sa mga kaldirong gamay diha. Ang bata Aw, di ko, pero mo po na pa, masuod pa din po ng pala na imong ipanghitulid ha. Dama, iyaw. Kuya pa ka bata ay, daghani pa ka yaw-yaw eh. Ikapoy na pa kong poda ni saging nga kinadakan ha. Ngay, palakong ti karon. Mao na di aga men trabaho hangato na ka kay sus kanang Montianos. Mura jug bata nga wa kagawas. Ano pa rin listener ko gilaw ha? Dako ang katang ni mo diha. Di saan day kagikan ba kagihangat man ka. Suma, di man ko. Pangutanang way pulos. Ah, tubag kung way pulos mangutana sad ka. Ah, pulo. Mao gani, common sense lang ko unsa man di akong gidala. Bataa. Wala mo kagwa ni eskwela. Aon kay? Subok man siguro ni nang ka ba? Say subok. Liso day. Klaro na saging nga subok nang ka. Unsa mo ni saginga murag kuha man bisbis pagkagamay tao na. Gusto mo na diha. Abulo ng tanani mo sige pa kaglakaw. Mao na dira kay ikaw ba wa kay gibuhat sige ra na nagko na nimong lawas imong saging garaming gamaya. Sabi ko sa buwan dire mo kay lay masubok. Kinsa man ni tanog? Imo dunang kuanon. Ako ang tanong, auto, dyan ang duha, dapat liho po ka. Wa do na plano na una. Mas plano. Kisa na si Tago diha. Ako, boy, sige, tago ano yun. Sige mo, sige, yaw-yaw. Kisa nagsugo po di mong Tago diha. Tao! Tumo. Yung sa puga, boy, kamu bitay kasugo, mapatagoon ko dili. Kaya hindi ko makita. Ikay kasugo pa? Oh, si Johnny tao. Siya kasugo be? Kasi mong kadua nga, tago-tagoan nga, wamo ko nagsugo ni mong tao. Ako na usa din hey, kay ikaw ka, patagoon ko, kaya hindi ko makitaan. Makitaan sa asawin be? Kasi mong kadua na siguro kay... Sige, siguro kay kadua nga, wami kakita ba? Waya mo, oy. Bisan Oy. tayo yung tanawa na rin. Hindi patago di kami. Ow! Isa yung patago ka ni. Kanas, ano man? Kasing lang mo. Ngayon ko rin siya, nakadungag na ko ba? Wag nga, wag ka magay kung kahali kay imo bitaw kung gibaton, kung saan yung gigo. May ganun bata ka eh. Pagdungag na ito, tulog baso. Tulog ka baso. Naman, dili na kaigo rin, kadako rin kaon niyo kaigo, tulog baso. Ano ba kaloy daghan? Sumana ning ato ano anak mo. Kolora ka wala tayo bugas. Di ka magtipid nga. Tagsak luwag ro ka. A few moments later. Pantay ito basok ko to ng baso ha. Pagkapinan ako, kasak. Di makuwang ba?
Tay. Di maarang ko. Pabarog muna ko. Di maarang ang tasa na. Tay. Di adi na nangapin ng tasa eh. Sa buwan to kay. Para maluto dun, mahumo kay kanon. Ito na sa bawang ito. Ito na. Okay, cool. Okay, cool. Agay, cool. 20 minutes later. Musik sa ginga. Pabay, makao na ni. Makao duwang. Musta ka to? Ang anak ka to? Nakadungag na ba to? Mana ka dungag, Sad? Oh! Kita kaaba, wala ka bungkal. Bantay, gidang ka na pa rin mong dungag, ha? Di na pa rin mahurot tayo na to. Gamay ra ha. Kagyan kay bahaw, oh. Tulo na ni ka. Baso! Tulog pasok. Tulo ka baso. Uy, Mar Yusuf, kang bata ka! Yan naman! Ang baso mo yung itataw na yung... Tulog baso, tulog baso! Oh, tulo na ka baso. Isang na. Upa! Yung tulog baso nga, bugas ba di kay tulog baso dyan na? Baso? Ningo bitaw ka tulo ka baso. Wala ka maingon ka bilang bugas. Kung kayo magagkuhan, baso, tulo ka bugas. Yun na akong ibutan. Hindi man tawag yung gipangan. Di ba tawag yung gipangan na? Sumala ni mo. Ako may mapangutanon nga. Anak, kung guro kas liking kawayan, bata ka, mura magag... Wala, oto. Uy, utok. Init kaya. Baka. Mabuha ka ng baso. Na. Pabuak. Ang ko tulog baso nila eh, tulog baso yan. Di magaya na ito ang baso. Kinuwang man na ba yan ah? Mga ni, hiniwaman siya nga yung mga nagyo. Kawa. Kan, lighten. Ano, Buto buto na. na. May bata ka eh. Pamuha ka itong gabi ka man. Magkano, magkano. Ano? Mapay manugo, mapay manugo. Di koy. Wala mo. Ito ha. Dito, kano na. O lagi. Mana dia? Lagi. Wala yung dungan dia kay. Wajib sugo ni mong matuman eh. Mau nak dah. Bagut, but memang. Tak. Apo ni bapak si panungog lubi nga. Upay kalubian. Apo ni masakpan na butas tag-iyan eh. Nah. Tamo ko mangitag lubian ni nga. Wa mo joy kalubian ni eh. Wa na abot ng kuhol diri oh. Asam ko mangitag lubian eh. Ano gani ha? Ay manakpan na lang kako murag ganiha ra mo kung sinubay-subay wa man jud eh. Kanya ko takon may manakta ko eh. Sige nga, subukan mo. Ay tao ko ni tao. Ano eh? Ewa may kuan butong na lang akong baon. Butong ang baon eh. Bibi. Way tao. Impas yun yung gabi haron. Kaon yung butong ang pila nakatuig wa ko ikaw butong. Karon. Sa kataglubi kol. Ah. Kumusta na kami kalubian diri nga. Buwa ang tanda nila abong mga sagbot ay. Sig daghan mi tag-iyaan ni ron ba? Saan naman to ni? Ta. Bita-bitahari dapat to kay murag kahawan kayo diri ba? Hoy! Hoy! Hoy, Nabusa ka diha. natalo na nakaglubi. Unya! Unya, Karon! lubi karon. Imo na! Ha? Naog! Imo na lubi? Ah, hak, pataka ka. Ay, Mawat na nakaglubing sa tapok! Kamudian ko nga. Usa na mabugo. Nangit ka ni! Dapat mangawat manangit. Ulok kamantala. Hindi, tantong masuko ng tag-iya ba? Ang isa mong... Ito ko na mangawat manangit pa dahil. Malakid to! Basta lang tag-iya! Ay, Yung sa naog! Magsturita! tagyan eh. Magdalis to ron, diri! Naog! Sabahan mo, naog ka! Ako mo naog! Ako mo! Wa pa makakasaka. Naog! Yung ko! Naog! Ambag ako. Naog ka! Hindi! Hoy, hoy. Huwag ano, saka mo kay mabiyang ka noy. Dali! Watol nga na! Naog! Dali! Kaya watol nga na! Hindi na ako magkuha klubi. Sakto ra ikaw na makaon! Duha! Pili ko! Mag-istorya ta! Muna. Ari na ta mag-istorya ba? Naog! Kumain tao ni mo no? Duha ba? Manong usa naman eh! Duha usa!
Sa. Para maayo to panagstorya ba? Oh. Noy. Okay na Noy. Dali na og pistola ta. Okay wa pa ta okay. Unda na naog. Ay naog na lang. Dili ko istorya ta. Pastulan. Wa pa ko matanda ni akong kalubinhan di na mabuanog. Ibutang sa mo sundang Noy basta matigbasan ko na. Oh. Sundang ibutang diyan lube. Right out. Noy, ngano man day Noy? Kasi nga no. Imo din ning kalubian Noy. Wala na kay masayo do kinsay tag-iya ni didong. Wala may kay wala kanang imong ngaong Noy murag di ito na kalubian. Hala ka diha nila. Dali istorya ta ako pay baon na ako tag-iya na dali. Di ka imong ngaong Noy murag pug naog kawatan Noy. Ha? Murag pug naog kawatan. Kuha na pong kawatan sa inyo ha dali. Istorya ta. Kasing sa jud kayo Noy kanang imo din ning lubi. Aho lagi di na to bay istorya. Aw yara ba? Dali mag-istorya ta dali. Sama Noy. Wa atong duha ka guard. Kasing siya kayo Noy. Wa jud ko kay bawa ni Noy. Noy mo din ning Gusto lubi. ba mahibaw? Pero kay Bo ka kung saan magikuha. Ang bayon. Oh, Lubi. usa kay Bo ka nang kay lubihan ni tagiyan wala. Kay bawa Noy pero murag di jud ikaw Noy kay kawatan kay kag naong. Betul ka pagkuwatan sa inyo. Oh. Nya. Ate, do ikaw binakasado ikaw may mga insulto dong unsa man taon kay tanga. Ay pasensya kay Noy kay gisugo ra pug kung papaglubi Noy ba. Kinsa ipapa nimo? Pesturya ko nimo papabit. To sa mga Noy. Huwag kong tanong manipila ka tuwag nung tinanom ni. Oh, nya. Nauna pa nagtubo na ho. Nya. Karon, wapa jud ko katilawan ni, gwapa di pa tungod nimo, di ko katilawan eh. Magpasalamat ka na ho Noy kay uwa pa ko nangawat ti jud kakatilaw ana. O inoon po, pero sayop na yung gibuhat. Kita kang sayop sa kalibutan yun itong. Ngano man, unsa may sayop. Wa man kay to masayop nga imo kung iya kung gipasakitan. Basta sa dakong sayop dun eh, wa lang ka masayod, wa kay kalibutan. Nga, Awa ka kay kalubihan, kalibutan eh noon. nya. Sayop na yung imong gibuhat. Unsa may nakasayop Noy nga nanguha ra man kog lubi. Nanguha, lagi na tag-iyang lubi. Nginay tag-iya, wa man tay tao diri ganiya nya. Unya ta magstorya may mga unsa ta. Lalis ta niya eh. Abo ni Noy. Buka oh. Ikaw may nakasasa sa kuha. Ikaw may mualagad sa kuha dali. Sige Noy. Basta imo aning bunot ako aning tubig kung kuno da. Oh. Luwatan na Noy. Wa man ni sundangan Noy. Magkaigod bunot ning. Tara Noy, bantay magpatungab pa ka Noy ha. Di tingalon juga na ho Noy. Uy may istro dali mo dong. Ma. Wa lagi Noy. Kani mangawat adi na jud ta magda. Kay pasensya jud kayo Kaya Noy. hindi ka magdaba sa sunod, mangawat ka pa lang hibad. Unsa man taon. Magpatingal pa ka Noy. Ako ra. Oh, Kahit ikaw ra. ako. No, lubi ng tag-iya. Ikaw dong, atamisa sa akong lubi dong ay. Aba? Tilabi akong lubi. Nagtutbrush ka Noy. Ano na Noy? Panji ka na ko nang inom sa bayog tubig Noy. Di pala asa man din yung pagkuhan mo ani. Imuhan na lang nga. Buang nimo. Ambil na sundang, mis. Ha? Ambil na sundang. Sama na nimo. Dagan daan. Ngano mo Dagan! Di ka mo dagan! Dagan! Run. Dagan! Uy, unsa man akong ngano na agba man akong. Tusag dali kol dagat kol. Bukod kol. Ali kol arthritis naman kol pagdali ba. Dagan daw! Buktot ka na! Dagan! Dagan daw! Dali kol. Dagan! Dagat kol. Dagan! Hoy! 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 Ayaw kol. Yo, shout out doon TV Mas, mga pare-koy, dara, ni Sam dyan sila oh. Gitinood yung ligo. So sa wakas, nakagama na dyan may bagong episode. Yun oh. So yun, magligo-ligo sa sila mga pare-koy. Ito kung babit sir, babit ba? Ako ba no sinilas? Ang dali. So yun mga pare-koy, before ta mag-shoutout, magligo-ligo sa sila no, kambayutan dire. Sige, kumabit. Go! Go!
Huwag kabot. Huwag ko kabot man. Kintay. Kabot na, Brad. 1, 2, 3. Down ba? Makakuha. Sige. So, ari ko maghuhat nila mga barkay. Nga, nasa kapo ko. Videohan na sila. Para taas sa itong vlog. Kenneth, kwasas Kenneth? Yeah. Gatritis. Ulit. Pala. Aduh. Joke kan? Joke kan? Imo to kung kuaw na? Maro-maro ka dun. Adik na. Ang dara. Para safe o dara. Ay, buhian mo po na yung mukha. Gaya lagi? Isa ba? Sige, play. Sige. Ano? Time sa call. Sige call. Larga call. Agay! Agay. Sakitas kong totoy. Agay. Nataga ko yun mo. Wa man di kay totoy. Ikaw Brad. Agay. Sakit to sundog hanay naglokso nila ba? Ilagong babit. Binahani ka Nor Vlogs. Okay, play. Matay ha? Kapita ugbok na. Ja. Ikaw Brad, nga to. Okay, play. Bato dry. Ga! Nakilid. Nakilid. Sa 1, 2, 3, go! Lagi. Ay! Hapla do! Kitas piano. Kunay pa. Dodon TV Mas. Bahay na mo mga prekoy. Nindot kayo. Yo, what's up mga parekoy? Mag-shoutout na no? So ating shoutout gamay sa lang kay taas na kayo itong video. Shoutout ni Kagitap TV. Bye, salamat guys sa imong kanang konbay kanang GoPro. Napus lang sunog mayo lami kayong shot no. Shout sa GoPro Wailuhag. O shoutout po ni Angel of Mercy sa iyang misis nga super fan daw ni Richard Angel of Mercy. Ay, shoutout din ni Angel of Mercy. O sa Angel of imong Mercy. bana. O shoutout po ni Bibian Pisquira. O sa akong misis o akong anak na das Antiki. Ay, sa shoutout ni Ed Cruz TV Official, ni Kaget FTV, shoutout mo bye. Ni Queen G Mark, ni Kabawan Bohol TV og ni Master J Reyes, Mark Lester Saldanha og sa Omega Sigma chapter sa Dawis og ni Master OG Magduwa. And Konsard. Ay, shoutout ay official shoutout din ni Princess Alog kanang sa kanang Vines de Buglat no. Wala yung gwapo sa Hitape. Vice di Buglat. Buglat lang god. Vines de Buglat og ni Buglat. shoutout ni Sir Antonia sa yan channel Antonia, press kog subscribe og kanang shoutout din po sa nakalimot ko. Kaliman siya sa iyang pangalan sa iyong uyab. Shoutout din ko sa ay, sa shoutout ni Kanor Vlog sa Mengoy TV and ni Oy, Moshi bigyan Pilasedo, tayo ni Conor Vlog. Naglokso-lokso migbalik dire. ni Moshi Pilasedo og ni Just Angel og sa akong YouTube channel nga Road to 2K na po. Hapit na po ma-monetize mga kalugers Yo, no. hapit na. Support. Ilan taon mo sa iyang barangay para hapit para ma-monetize na ba? Oy. Pang watch hour. shoutout din sa kang Mingoy TV. Please kung subscribe sa ila kay ni Juan K ko na mag-iyaw siya kanding. Og kang Juan ni Kanor Vlog, shoutout. Maura daw, daghang salamat. So ingon ko mo ra taasa. So daghang salamat mga barangay. Hinaot nga nalingaw mo no and ay kalimot sa pag-like, comment and subscribe. Subscribe mo sa Lando ha. Subscribe mo sa Lando ha. Richard Dalag Kintoy TV. So Dodong TV og Dodong TV Vlogs ay kalimot po. Bye-bye mga barangay. Hinaot nga nalingaw mo. I-share ha! Kapay edit! Bye-bye!